Hello guys. So nade mi bata guys nga gikan sa ubos nga. Nakakita siya palwa guys, yan gisakyan. Mo na yung gihimog sakyanan paingon sa ibabaw. Masa lisod man diri sakyanan guys, kay nga ni mo na mo agyanan. Sakay na lang taon siya palwa paingon sa ibabaw. Dong, okay ra ka dong? Nindot kay kag sakyanan dong? Palwas lubi. Ay gani wala kitag silhig mo yung gisakyan. Hoy. Lingi be. Nindutan yung sakyanan oy. Isa ko yung okay. Nindot yung sakyanan no? Isa ko yung papa. Balik ta na. Hoy. Ana papa mo ito? Tos pisa. Okay ra ka dong? Mo na imong sakyanan paingon sa babaw.